Sulpot. Suko kay sila kay nigawas na ang tinuod nga iglesia nga mo'y nagkinabuhi sa doktrina sa Biblia. Sama nang dili pag-inom og mga ilimnon nga makahubog, paglikay sa mga pagkaon nga gidili sa Dios ug pagbantay sa tibok kasuguan sa Ginoo, labi na gyud ang adlaw nga igpapahulay nga ilang giusab. Aron mas masabtan sa tanan ang posibleng rason sa ilang ginahuna, paminawan ninyo ni. During sa Middle Ages, dunay nahitabo nga Dark Ages. Nining panahona, ang church ug ang state nagkahiusa sa ilang plano sa paghari sa tibok kalibutan. Sa diyang nahimong emperador si Constantino ni adtong 303 AD didto sa Roma, known as Flavius Valerius Constantinos. Iyang gihiusa ang pagano ug Kristiyano nga pagsimba. Sa wala mahibalo, si Constantino usa ka pagano nga nakonberter sa Kristyanismo. Ang uban gitawag siya og half pagan and half Christian. Tungod niini, nahimo ni Constantino ang paghiusa sa church and state. Aron magpalig-on, naghimo siya og balaod sa tibok imperyo niadtong March 7, 321 AD nga nag-ingon, "On the venerable day of the sun, let the magistrates and people residing in cities rest, and let all the shops be closed." Kung gusto mo makabasa pa og daghan ani nga mga statements, pwede ra kay mo mag-research mahitungod ani nga isyu. Bantayan ninyo iyang statement. On the venerable day of the sun. Nganong niingon man siya nga venerable day of the sun? Tungod ka na kasi Constantino pagano man nga pagkatao. Sa mga wala kahibalo, sa unang panahon ginasimba sa mga pagano ang adlaw, kay nagtuo sila nga mao kana ang Dios. Ug kana nga klase sa pagtuo iyang gidala sa Kristyanismo sa panahon nga nahimo na siyang emperador. Niadtong tungura, daghan kaayo ang wala makaangay sa balaod. Kay ang mga early Christian kaniadto, Sabado man gyud sila gasimba kay maoy ilang nasabtan sukad pa sa pagsugod sa kalibutan. Apan ang nakaparat kay gidawat kini sa simbahan kay lagi nakighiusa man ang church sa state. Unya naghimo pa gyud sila og sinibo-sibo nga pagtulunan aron ipahaom sa balaang kasulatan. Pero nahibalo ang mga pangulo sa iglesia nga Sabado gyud ang tinuod nga adlaw igpapahulay gud sa kalibutan. Apan ang nakaparat kay gidawat kini sa simbahan kay lagi nakighiusa man ang church sa state. Unya naghimo pa gyud sila og sinibo-sibo nga pagtulunan aron ipahaom sa balaang kasulatan. Pero nahibalo ang mga pangulo sa iglesia nga Sabado gyud ang tinuod nga adlaw igpapahulay sa Ginoo. Tungod sa kadaghang Kristiyano nga nisupak niini nga klase sa balaod, naghimo og official statement ang Council of Laodicea ni atong 325 AD nga nag-ingon, "Christians shall not Judaize and be idle on Saturday, Sabbath, but shall work on that day. But the Lord's day, Sunday, they shall especially honor, and as being Christians, shall, if possible, do no work on that day. If, however, they are found Judaizing, they shall be shut out from Christ." Kung inyong sabton ka na nga statement, tanang musimba og Sabado, ingon pa sa statement, shut out from Christ. That means mamatay. Diri nagsugod nga daghan kaayo ang mga nangamatay nga mga Kristiyano tungod kay daghan man pod ang mubarog sa ilang pagtuo. Ang uban gipangbahog sa leon, gipangsunog, gipangpreso, gipangtorture o uban pa nga mga pamaagi sa Inquisition. Ang uban nanagan sa kabukiran ug didto nagsimba sa Ginoo kada Sabado. Pero sa wala damha, nahurot ra gihapon sila og kadakop sa mga kasundaluhan sa Roma kaniadto. Tungod diini nga panghitabo, nawala sa istorya sa kalibutan ang pagbantay sa adlong igpapahulay ug ang tanan nagbantay sa adlong Domingo. Ug kini nga mga katuigan gitawag kini og Dark Ages tungod sa pagbanaw sa dugo sa mga tao nga martir sa kamatuoran. By the way, naundang ang tuig sa kasakitan sa banabana nga tuig sa 1453. Og niadtong October 31, 1517, si Martin Luther nabansagan nga Father of Reformation tungod kay nakahimo siya og 95 thesis nga against sa doktrina sa dakong simbahan. Tungod kadto siyang pagbasa og pagtuon sa Biblia. Didto na dayon nagsugod nga daghan na ang nanggawa sa iglesia tungod kay nadiskubrihan nila pinaagi sa pagtuon o pagbasa nga dili mao ang doktrina gikan sa Biblia. Sama nilang John Huss, Jerome, John Calvin ug uban pa. Apan sa samang paagi sila gihukman o gilutos hangtod sa kamatayon. Apan ang makasusubo kay
Tanang nanggawa sa iglesia, Domingo ra gihapon ang gisunod nga adlaw sa pagsimba. Kay nawala sa istorya sa kalibutan ang adlawng igpapahulay. Apan sa hinahinay, natipok ang mga kamatuoran sa Biblia ug usa sa kauban ni Martin Luther nga si Andreas Karlstad nakadiskubre sa adlawng igpapahulay. Ug sa dagan sa kapanahonan natukod ang Seventh-day Adventist Church nga karon mao gyud ang nagtudlo sa biblikal nga doktrina sa Balang Kasulatan niadtong 1863. Ang pangutana, kinsa man gyud ang tinuod nga sulpot, ang nagsunod ba sa Balang Kasulatan o ang nagsupak? Sa katapusan, posible kaha nga mabalik pa ang Dark Ages. You are free